Good morning sa tanan. Ang pagrosaryo, usa kini siya ka pinakamaayo nga pamaagi sa atong paghandom sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Di ba miingon ang Dios, higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Muna nga pinaagi sa pagrosaryo, mo kana siya ang usa ka grabe kay nga pamaagi nga kita nagahandom og nagauna sa atong Ginoo. Kay sa kalibutan, kita usab maghandom sa mga kinabuhi sa mga heroes nato sa kalibutanon. Unsa nakaha ang paghandom sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus? Dili ka na sa sayop, dili ka na siya dautan ang pagrosaryo. Nganuman tungod kay ang atong kinabuhi sa kalibutan full of mysteries. Ang kinabuhi sa Ginoo mausab. Si Hesus na tawo, si Hesus nagantos, namatay, ug si Hesus nabanhaw, ug siya ang kahayag. Muka na siya ang gihisgutan diha sa pagrosaryo. Sa unang misteryo sa kalipay, mao ang pagduaw, pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Mama Mary ug nanamkon siya lalang sa Espiritu Santo. Kinsa gisamko ni Maria? Di ba si Jesus? Okay, gisgutan nato si Jesus. Ikaduhang misteryo sa kalipay, mao ang pagduaw ni Mama Mary kang Santa Elizabeth. Di ba sa dihang miduaw si Mama Mary kang Santa Elizabeth, milukso sa kalipay ang giburos ni Santa Elizabeth nga si San Juan. Unya si Elizabeth na puno sa Espiritu Santo ug misinggit sa kusog nga tingog, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Diha na nato gikuha sa Bible. Naa na siya tanan sa Bible. Og ang ikatulo nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao ni Ginoong Hesus dito sa pasungan sa bilin. Mabasa na dinhi sa sulat ni San Lucas. Mabasa na dinhi ang pagkatao ni Hesus. Istoryahan gyapon nato ang kinabuhi ni Hesus. Atong gihandom ba? Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, di ba? Maong paghalad sa Dios ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Nga gikugos gani siya ni propeta. Ingon gani ang propeta nga mo kini ang bata nga ang sword ani tagos sa imong kasing-kasing giingnan niya si Maria. Og kini nga bata nagdala og kaluwasan sa daghang tawo og kalaglagan sa daghang tawo. Duha ka buok ang gilitok ni Prophet Simeon. Kalaglagan og kaluwasan. Si Hesus nagdala sa kalaglagan og kaluwasan. Gihalad si Hesus dito sa templo. Mo nang ikaapat nga misteryo. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala og pagkakaplag ni Ginoong Hesus dito sa templo sa Jerusalem. Taliwala sa mga makinadmanon. Di ba mabasa nato din sa Blanca Sulatan nga si Jesus sa nag-edad og 12 anyos nawala siya. Unya, asya siya nahikapligi sa iyang ginikanan didto sulod sa templo sa Jerusalem, nakighimamat sa mga maalamon kaayo nga mga tawo. Mabasa na dinhi. Muna siyang misteryo sa kalipay. Ang misteryo sa kasakit mabasa gyapon na dinhi sa Bible. Ang unang misteryo sa kasakit, mao ang pag-ampo ni Ginoong Hesus dito sa tanaman sa Getsemani. Di ba mabasa na dinhi? Naa na dinhi. Okay? Kasakit, nag-ampo siya. Ikaduhang misteryo sa kasakit, maong paggaid o paghampak sa tong manunubos haligi nga bato. Di ba gigaid si Hesus? Gibunalan-bunalan din siya. Kay gisakit siya. Mabasa na dinhi. Ang ikatulo nga misteryo sa kasakit, mang pagpurong-purong sa atong Ginoong Hesukristo sa cross. It talks about all Jesus. Atong gihandom si Jesus. Di ba gipurong-purungan iyang ulog tunog? Nana mabasa na sa Bible. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, mao ang pagpasan sa atong Ginoong Hesus. Di ba nagpasan si Ginoong Hesus sa cross? Nana din sa Balang Kasulatan. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, mao pagkamatay ni Hesus dito sa cross. Nagdupa si Hesus sa cross. Di ba naana din sa Balang Kasulatan? Mabasa ka na. Mao ka na nga kitang mga sumusunod ni Hesus. Ato siya kanunay handumon. Munang magrosaryo kita kanunay. Aron atong madumduman pirmi ang iyang kinabuhi ni Hesus dinhi sa kalibutan. Handumon ba? Handumon na to ba? Unsaon man nato pagigugma sa Dios kung wala tay kahandom kaniya? Amen? Muna siyang tinuod. Ato siyang handumon. Ingon man siya nga handuma kini ninyo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Handumon na to ang iyang kinabuhi. Busa mututok kita sa iyang ebanghelyo. Now, dinita sa misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya,
Mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba nabanhaw ang Ginoo? Nana din mabasa na sa Bible. Okay? Ikaduhang misteryo sa Himaya, mao ang pagkayab ni Hesus dito sa langit. Before siya mukayab, iyang gipasidan-andaan ang iyang mga apostoles. Yang giingnan, ayaw una kamo panglakaw dinhi sa Jerusalem. Hulatin ninyo nga mukunsad ang akong Espiritu Santo diha kaninyo, ug kamo mamahimong akong saksi sa tibok kalibutan. Ang matuod nga saksi sa Dios ni Hesus mao ang gikunsaran sa Espiritu Santo. Amen. Okay? Ang ikaupat nga misteryo ikatulong nga misteryo sa Himaya muna to, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ibabaw sa mga apostoles ug kang Mama Maria. Apil gid si Mama Maria gikunsaran sa Espiritu Santo. Munang sila ang mga buhing saksi sa Dios. Hantod karon daghan kay mga tao kinunsaran sa Espiritu Santo, mga buhing saksi. Amen. Ikaupat nga misteryo sa Himaya, mao ang pagsaka sa langit sa mahal nga Birheng Maria. Misaka si Maria sa langit. Nganuman, siya baya ang inahan sa Dios. Misunod usab siya sa Ginoo. No? Unya, si Maria biya to nagtungtong sa bulan, mabasa da sige padayag 12, pinadayag 12, pahayag 12. Okay? Siya to nagtungtong sa buwan, asa nakita to sa langit, wala din nakita. Sa langit siya kadtua. Ang ikalima nga misteryo sa Himaya, mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Birheng Maria sa purong-purong nga tunokon. Kasi Kristo hari sa tanang hari. So simpre kung naay hari na ginay rayna. Iyang inahan rayna sa tanang rayna. Rayna sa langit ug sa yuta. Mo kana ha ang atong ginhandom. Ang misteryo sa kahayag. Ang unang misteryo sa kahayag mao ang pagbunyag ni Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan na ana mabasa na sa Bible. Okay? Ang pagbunyag ni Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan. Ikaduhang misteryo sa kahayag, mao ang unang milagro ni Hesus dito sa kasal sa Kana. Mabasa na din sa balang kasulatan. Kasal sa Kana nag-perform si Ginoong Hesus og himo og pinaka the best nga wine. Okay? Hesus gihapon, kinabuhi ni Hesus man atong gisgutan sa pagrosaryo, dautan day na. Ang dautan ka nang gisgutan natong kinabuhi sa lain tawo. Muna siyang marites. Okay? Ikatulo nga misteryo sa kahayag, mao ang unang pagsangyaw ni Ginoong Hesus sa umaabot nga gingharian sa Dios. Mao pagsangyaw ni Hesus, moto nga si Hesus baya nagsangyaw sa kamatuoran, nagtudlo kanato. Mao na siya ang misteryo sa kahayag. Siya ba yung kahayag? Kisa man yung kahayag, di ba si Hesus? Okay? Si Hesus ang kahayag, ang dalan, ang kamatuoran. Okay? Ang kinabuhi. Ang ikaapat nga misteryo sa kahayag, mao ang pagkausab sa panagway ni Hesus. Di ba si Hesus nausab yung panagway? Mabasa na din sa Bible. Ipakita niya siyang tulo ka tinunan, ang langit. Busa bitaw miingon si San Pedro nga magtutulo, magtukod kita dinhi og tulo ka payag. Ang isa alang kanimo, ang isa alang kang Elias, ang isa alang kang Moises. Langit. Ipakita ni Hesus ang ihang tinunan sa langit. Okay? Muna ang mga tao nga consecrated sa Holy Spirit, nakakita ang langit. Okay? Sabot ang kamatuoran. Ikalima nga misteryo sa kahayag, mao ang pagtukod sa santos nga Eucharistia. Maong pagtukod, kinsay unang simbahan? Ang 12 ka apostoles ni Hesus. Kay ang iglesia nga gingon ni Hesus, katawhan sa Dios. Unsay katawhan sa Dios? Balaan nga katawhan sa Dios. Okay? Balaan. Nganong balaan man? Kay sila ginabalaan sa Dios. Okay? Muna siya ang mga misteryo. Busa dili. Dautan ang pagrosaryo. Pinaka the best nga pamaagi ang pagrosaryo. Kay nganuman, connect kita sa Dios. Kay atong gisgutan ang iyang kinabuhi dinis kalibutan. Wala na to sa itsapuira. Ingon ang balang kasulatan, isulti kini ninyo sa inyong mga kaanak-anakan og santod sa mga henerasyon nga umaabot. Kay unsa maisulti nato sa atong mga anak kung dili nato sigutan iyang pagkatawo. Okay? Daghan kay karon wala na sayod. Giunsa ang Dios nagpakatawo, namatay ug nabanhaw. Mo kana siya ang pagrosaryo. Ato gayud siyang dumdumon kanunay kay miingon ang Dios unaha ko. Kay ang tanan igadugang ko kaninyo. Amen. Mo na siyang pagrosaryo. Gisgutan natong kinabuhi ni Hesus, wala kita nagisgot sa marites og laing tawo ba kundi connect sa Dios. Amen. Og mo kana ang atong gispasunod sa atong mga anak, kitang mga Katoliko, ato silang gitudloan ni ana
aron sila usab nagahandom kanunay sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Amen. Maayong buntag sa tanan. God bless us all.